Ay, nagano ka day mo yaman? Hala ka day kapiti-pitis ang sipi mo ya nga. Ay, tubuan ka nga magsigi kang ngisi-ngisi. Buwang tao ni nga. Malo nga ka. May men at niya. Ang ining niya, minan wala yung ang unong kita. Paano na in love na niya na aon? Okay. Wala ko sang naintindihan ka sa. Pero ay, wow! Sana all no? Ikaw na Diyan ng mikyak nga. Oh. Hala, wapa ma, milang amer niya, sa matampat na. Ay, oh. Wisit. Sungad mo. Kagahod sa baba mo. Bibi, matanaw ko, bi. Hala! Gwapa tuod kas! Nagyat pagin niya oh. Oh, Me. masa? And me your pick, please. Patay. Hala! Ah. Sa pick ko kas oh. Oh, te. Dali lang mula nanay. Nga Lapit ni. Okay. Ha? Nga Pick nyo ran na ka. Pag-isin ko na iya. Uy! Ay, Diyos! Ani nga man ay! Aw, yaya! Naglain pa! Okay. Kasaong Ay, nak. Pila ka na gani? Grabe mangkot pag job. Hindi mo ko bata nga malipat ka sang edad ko maba. Tinampa, taka ka ron. Pila ka na gani? Maayo ko na mo lang ng edad mo ang problemahon ko kay. Pila ka na? Ma, kuan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 27 ah. Ay, 27 ka na gani. Ay, saan ang plano mo? Ano ma? Nga mga sawa hindi na lang. Ay, sus, sus. malam ka na. Wala ka pa mo. Ba? Ay, dali lang ma ha. Sikas ungi nagapanawag. Maano ni siya man? Hello, Kas? Ano tani? Kan, Eloy! Kas! Gusto mang minyo uli at yana on? Video call. Na, ang tuwing uni minamalay, kas, lumong! Ha? Okay, nano. Nga ako. Kagalasotso na sang gabi ho. Nagapanyapon kami. Yok! Nili na lang naman yapon, aron? Alert na mala! Alert. Go na di! Go. Oh, makapila na namang minyo ko na ako, no? Oh. Nariga da ay! Ikaw di ba istorya akong kuya, oh! Kasaong Ara na, oh! Oh, nga minyo call na niya, oh! Tamnon ko, ituon mo tsura mo ng kamera, ha? Ha? Ay, nano. Ay, sus. Nga ako pa yung Inugay na mala ininto, lakas! Ha? Namiya mo latik, ha? Ha? Bulatik? Ay, malas. oh, ilo na. Ilo. Ilo. Hello! Ilo. Hi, Ulysses! How are you? Animal ka. Di pa Ulysses ka pa. Pungik niya. Ano? Mangalituod ka, so? Ilo. Ilo. Ay, ilo. Hello, Atasha. Okay lang ko. Ikaw ya, ha? Ay, doon nagagwapa ka na gini nga nagagwapa. Ay, thank you! Pero abi mo, na-mesmerize ko bala sa kagwapo mo. Hindi pong garugin. Wala akong nag-expect ka doon si Papa P. Kagali sa personal. Doon ka na amazing mo. Alokan todo. Mwa Okay, sus. Ikakukuhan thank you ha. Nakakaon ka na? Ay, wala pa gani. Do ikaw gani ang gusto ko nga kaunon subong. Rar. Atas siya? Sa subak. Minit. Ano to? Patay mo. Kas na no, pinatay mo. Yog niya! Animal ka! Nanuya, kuya rin mo ya! Oh, Pamatyag ko! Migo ka nga, pa, ano ka niya, Ming, oh? Panamit-namit ka niya, no? Kaya atas niya ako! uy. Pulit na to! Oh,
I-chat ko na lang siya nga nalubat. Oh! Ayos! Nungon ma! Kasaong eh. Mr. Skag, Attorney correct. ako on calling nga man ko istorya kay Atasya ay gwapa, puti, alam, kinisupat, kagda daw virhin. Wow. Ang itsura sa video call pa lang. Bakod. Sana all. Ay, ay, ay. Animal nga ungi, pinatay kapalamit pa kami istorya. Ay, ay, ay. Kabalo ka mo kung ano pang natabo. Wala pa eh. Wari ho, kinsuguya pa ko nga mag-meet up kay Atasya. Hala! Nagtuod! Eh, sige. Tulukabla ho. Sa pagpadayon tapagit. Abi mo, Ulysses. Daw gusto ko na bala nga magpahigot sa imo. Huh? Okay. Ay, bilang gamang ya. Ando nanginit ko dayon ba? Kakuan na ta siya. Hindi ka magkabalaka. Maabot kita da. I know. Kwan, gusto mo, Ha? dalon mo na lang ako sa inyo. Ha? Ay, hala. Grabe man niya ka at klase babae man. Ay, ako hindi. Amisit. Nga pala nindog ng balahibo ko kag pati na si Junior daw mamuntog naman. Atasya. Ulysses. Ginahimas mo ang bilog kong alawas. Ang kahuluya sa... Hala! Si Kasaungi. Hindi aris siya. Okay. Ato siya sa punta. Ginatulok niya ako sang masakit kag Inanayaan niya akong inumol. Okay, hindi inumol. Ginataya niya sa akon. Hindi, bala ka na. Ga-enjoy na ko di iya. Ulysses, Ah? okay ka lang? Aha. Sinong kinalaaw-lao? Aba, wala. Sige, halang hima sa akon ga. Abaw ga. Oh! Anong problema mo, Yakas? Nga aki kakatama? Anong nahimo ko? Kungik niya. Di ba himas nga mga yatas niya ako ba? Oh? Nanamian ka? Plano mo pa gawon sa sakon ma? Ulo mo. Ay, nano? Sala ko na balay akong patay-luyag si Atasya sa akon? Kag indi sa imo? Hindi, pwede. Ako lang yatas niya ako. Ikaw lang ang ginpapakita ko kay nauya ko nga makitang silit anungan ko. Oo mo. Hindi pwede, kinahulog ng buot ko siya, Yakas? Ha? Anong tana kay sungi ka? Patahi mo para gwapo ka. Ngango kay mo ya. Ngangong amay Hindi. Ay! Oh. Hindi niya pagkangawon niya na niya, ha? Kamaning, ha? Mama, oy, uning ka lang! Maoy Mama, oy, uning ka! Hindi. Kasaong Lain mi kami siya ito ulay ko. Ako piya sa laga. Ako git pa-meet up sa nabuangan niya. Te, ano mo na karon kay luyag lang ko kay Atasya. Sala ako na kay lalagson ko ya. Lala. Laway mi. Sa subong wa ko sa paksiya. Ahay. Lain mo. Ay, ay, ay. Ano ni Mayo Mr. Iskag? Attorney correct man. Liyog le kay inyo man ko aya matinawron Jiloy sang mulo Iloilo City to ni. Ate, Toto Jiloy. Mauya, matatani nga. Na hindi man tama sila nga ginsuot mo si kasamo. Ano man? Salaman na rin kasamo ya kay tsura mo man to ya gin. Kuha niya sa chatmate. Ako din naluya ang chatmate niya sa imo ya. Tani, kuha na lang siya, prangka. Kagin kuha niya na matuod yung personalidad. Hindi ya pag itaguon. Tani, isya pa nagkachamba to kaya tas siya. Oh man. Hasta bugnuala si kasamo. Bugnanay man ko mo. Oo. Kuha na sa kumisira nga at patay sungi ya para makuha man. Ako na lang, para klaro na attorney. Ano? Istoryano, taparanay na lang kamo. Oo. Upod kay natasya, tatlo kamo. Na! Plaster ang kabaturan. Na! Kagpapilya si natasya kung sino sa inyo nga duha. Sa inyo nga duha. Na, Amo na lang na, para klaro. Oo. Kung hadlo kapag dalas na lang tatay nyo. Para hindi magubangin yung pagpakisanay nga duha. Oo, Huwag nga mano. dumtanay.
amo lang kulang da. Sala man ni atas siya kay ni ungi bi mo. Gintago-tago ya pa. Oo. Mayo na para klaro na lang. Dugang paway. Huwag na tao na, Mr. S! Salamat, tubtob naman sa liwat. Truly, Mr. Suavenit. Attorney Correct! Dinatulot sa inyo sang RMN Drama